Diyos nung magtutudlo, aniha kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhin ining tigom, imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana kaninyo, maanaw sab kanimo. mga igsoon, ayong buntag kaninyong tanan, ngayong adlaw 13 sa Oktubre, atong isaulog ang gihandom nato atong mahal nga inahan, siyang ang Birhen sa Fatima, o atong sa makausapa, ihangad nato sa langit, no? Atong mga kahangawaan, no? Atong kahadlukan kayron ng mga adlaw. Apan dili kini ang matuod gayud og labaw labing dako nga timaan sa atong pagtuo, atong pagsalig mao gayud mao kang Kristo atong manunubos. O garon kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy o pasaylo sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ang absolusyon, kaluoy anong takita sa Dios nga magkagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ang takita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Amahan, imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak, nga maamong inahan usab. Itugot nga sa among pagtuman sa mga hangyo, sa bulahan, Birhen Maria, maningkamot kami kanunay pagbag-o, sa kalibutan, pinagi sa pag-ampo o pagpenitensya, aron matukod ang gingharian ni Kristo, o makadangat kami sa kalipayng tunhay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhay ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo, gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron pagwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta, o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao. Kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, pinaagi kaniya, og tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios, og katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila og mutuman.
Lakip kamo nga naa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesu-Kristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, sa gihigugma ang gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan og sa Ginoong Jesu-Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo o bag-ong awit. Kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang iyang tuong kamot nakadangat sa kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ginutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay hatag kanila gawas nga atong milagro nga nahitabo kang Honas. Ingon nga si Honas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan
alang sa mga tao nining panahona. Sa adlaw sa paghukom ang reyna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao niining panahona. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanon nga pagtulunan ni Salomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Salomon. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Honas. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Honas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kayong ikaw, O Kristo. No, pahinumdum alang kanatong tanan nga dili ta madala o dali ta makabig dayon sa unsay mga espektakulo, no? Kasama ni adto nay kilat, nay lightning, no? Dali kitang makalingi, no? Ingon ni ini, no? Labi na gyud ng unsay pleasant, no, unsay desirable, unsay maayo, no, kay numdum mo nga sa Fatima, no, misayaw ang adlaw, no, dunay katingalahan kaayo nga, no, ito nakabig ang mga tao, no, ang mga tao ni tapok dayon kay dunay mga timailhan, dunay mga nakita nga katingalahan. Mao man day ni atong unsa dayon makapatuo, no, makapatuo dayon dali kayong madala, no, usahay ilaro na lang nga pahilakon ang ribulto, dayon taghikap og ribulto na mao nga katawuan lang ta sa uban. Kaya ingon ni ini gyud ngita tag tangible, konkreto. Dili lang unsay pleasant, unsay maayo sa pamati. No? Maayo man na sa pamati, ingon ni ana. Mga aparensya o mga ingon tang aparisyon sa mahal nga birin, ingon ni ana. Ginoo, pakitain mi og timaan, timailhan. Aron mi mo tuo, aron mi mo balik nimo. Pwede po og dili mga pleasant. Unsa po'y dili maayo, desirable o dili pleasant. Unsa man, pareha kaganihang kadlawon, no? Alauna sa kadlawon, alauna 6. Kinsa may wa makamata. No? Nakamata yun ng tanan, giukay. Ngano, ining dili kayo desirable. Unsa man, pleasant pa, desirable ba ang linog? Dili yun. May mo po nga gamito na to nga timaan, matrap ta sa sayop ng pangunahuna nga wa na timaan na ni nauna ni sa Ebanghelyo na to karon gigamit si Honas, gigamit si Salomon ni Kristo, gigamit niya nga nahimo sa mga tao nga timaan sa pag-uyon sa Ginoo. Pero ang labing hingpit ug labing dako gyud nga timaan mao man gyud ang pag-abot sa anak sa Dios. Mauman si Jesus. No, si Jesus ug yun unta mo hinungdan nganong mabag-o, mausab, malipay man tag mahadlok. Pero si Kristo maoy atong atong dangpanan. Siya gyud may ato mahuna-hunaan dayon. Na amay makaingon din, Jesus, Jesus. No, save us. Moana dayon ta, no? Di ba? Gabi ikin sa magiwa makasinggit din sa nga ni Jesus. Pero kini nagtimaan unta nga panahon na gyud nga mobalik. Magbag-o. Dili na ang cellphone maoy Ginoo. No, dili na ang cellphone maoy sentro sa kinabuhi. Gipulihan nato si Jesus sa cellphone. Bisag mo simba ta sigig cellphone, ingon ni ana. Magrosaryo ta magsigig cellphone. Asa naman ang Ginoo ani?
Asa na si Jesus, no? Wala si Jesus yun. Kaya siya naman ang kininang gadgets na mga inahimo ng tanawara na unsa na yutaan eh, ha? So, ini ato ning pamalandungan. Kinsa man gyoy timaan na gyud ron sa atong kinabuhi nga muuyon ang Ginoo. Is it our cell phones or is it going back to Jesus, no? Amen. Sa atong pagpasidungog sa pagtungha sa mahal nga Birhen sa Fatima, ibayaw nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios, atong Amahan, nga mihatag kanato sa inahan sa iyang anak, nga maato usab nga inahan ug muingon kita, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang magtotoo, nga sa pagtuman sa mga hangyo ni Maria, diha sa diwa sa tinuod nga pag-ampo o pagpinitensya, kinasing-kasing silang maningkamot, alang sa kabaghuan sa kalibutan, o sa gingharian ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nag-alagad sa simbahan, nga magmapaminawon sila sa pulong sa Dios. Mahigugma niini ug musangyaw niini nga madasigon ug maunungon sama kang Maria. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nagdumala sa mga nasod, nga maningkamot sila alang sa kaangayan ug kalinaw sa kalibutan, ug maoyonon silang magkugi alang sa mga maangayong pag-apod-apod sa mga kaayuhan sa yuta, ngadto sa tanang nagpuyo sa kalibutan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nag-antos, nga makighiusa sila kang Maria, ang maghuhupay sa mga sakit, diha sa may gugmaong pag-amuma sa uban, ug sa pagpamalandong sa krus ni Kristo, ug nga makakaplag sila sa kadasig, sa pag-atubang sa kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan dinhi, atong banay ug mga hinigugma, nga pinaagi sa pangaliya ni Maria, ang mga nangita kang Kristo makakaplag kaniya, ang mga makasasala makabig, ang mga batanon mudawat ng badasigon sa Ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nangamatay, ilabi na kadtong namatay sa gubat, linog ug lunok, nga pinaagi ni Maria, dado na sila sa tubangan sa Amahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Diyos sa walay kinutubang kaayo, maminaw ka sa mga pangaliya sa imong katawhan, uban sa pagbulig sa mga pangaliya ni Maria, inahan sa imong anak o inahan sa simbahan. Patalinghugin ang among mga pag-ampo ug patubua ang among pagtuo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron nang inyo ang ako nga sakripisyo, dawaton ito sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Duwaton untas Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg pahimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo nga ang natawag gikan sa Birhen nga wala makakubos, hinunuan na kasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan.
Maghimo unta nga makakapahimuot kanimo nga among mga gasa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap ka nimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo na dungog sa dakong pagtuo sa Birhen ug nga ang imong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo magpakatao gika tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsabak kaniya sa dakong gugma aron ang kamatuoran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel matuman ug mahimugso labaw sa tanang gipaabot si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaangin ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita ngadto sa atong langit nung Amahan. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, binhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahom ng himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ang timaan sa itong pag-inig suunay, panagdait. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagkapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawad kanimo, apan pamulong mo lamang, mamay ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping uta kanato ato sa kinabuhing daan alang kanato modawat niini.
Magampo kita. Ginoo kami nga malipayon, midawat, niining mga langitnong sakramento, nangamuyo kanimo nga madala pinaagi niini, nga to sa kinabuhing dayon, diin kami maglipay kanunay, uban sa bulahang Birhen Maria, inahan sa imong anak ug inahan sa simbahan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, danan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong buntag.